akong message karon nga kabuntagon is Jesus must be the reason for this season. Ingnay mong tapat. Jesus must be the reason for this season. Amen. No? So, before ko mato sa ako ang main yun nga topic karon, I will give you 5 ka-myths kung about Christmas. Unsa man ang myth? A myth is a widely held but false belief or idea. Something culture nga gi-celebrate sa kadaghanan pero kanang false belief or idea. Nailima ka myth about Christmas. Number 1 is Christmas. Myth ha, meaning false belief. Christmas is the most important Christian holiday. That is false. No, because Christians, we celebrate Christmas, the birth of Jesus Christ, who we believe, the Son of God. That's definitely an important event. Kabalutan nga, importante kayo ang pagkatao ni Jesus Christ. Amen? But every one of us has birthday. Kasi wala birthday dire. No? Kita tanan nas kalibutan na tao, no? But dili tanan ang naka-experience og pag-triumph sa death og resurrection, right? Only Jesus Christ lang ang naka-experience ana nga gi-triumph niya ang kamatayon or gibuntog ang kamatayon og nabanhaw siya gikan sa nabanhaw siya diha sa kamatayon. So, mo na siya greatest gyud nga kanang kuan sa Christian nga pagtuo. Ikaduha nga myth, Jesus was only child. That is false. In Matthew 12:46 and Mark 3:31, no, ingon re while he was still speaking to the people, behold, his mother and his brother stood outside asking to speak to him. No, nakabalot sa Bible nga si Jesus has siblings, na siya mga igsoon. Dili siya only child. We saw ka ng mga pictures, kita ta sa Holy Family, tulungan siya na sila. Naadin ha, si Joseph, si Mary, o kanang si Jesus, kanang kung ka-gets mo kay naana siya mga pictures ngayong ana, but actually, Jesus is not the only child. He has, na siya mga igsoon sa unod. Amen? Napamadara? Okay, number 3, nga myths, the secularization of Christmas or ang Christmas is so kanang worldly na kayo ang Christmas. You know what? In 1950s nagsugod, ang Christmas nahimo siyang Xmas. Kasi nakabantay sa mga text ana nga bis Christmas nga word gihimo na siyang Xmas. Dayon ang Merry Christmas gilisa na siya og Happy Holidays. Kisay nakakuha na. No? The devil wants to try, he tries siya sa iyang best nga tanggalon jud ang ngalan nga Christ. Para dili na lang jud nato mahinumduman nga siya di ang reason ani nga season. No, mo nang kita as Christian dili ta mo mapahiuyon sa ilaha nga mo texta Xmas tapos mo greet ta Happy Holidays. No? Yeah, we will speak word Christ kaya kung yung Christmas na ay word dira nga Christ. Number diri pod sa kalibutan nga kung makita nimo all around karon nga season karon sugod December, no, kanata nga sa kalibutan Christmas is all about parties, gifts, shopping, kana mga sales. It's all about spending, eating and marrying. Isa nakabantay ana. No? Kung nakaadto mo siguro og mga Christmas party sa gawas nga dili kanang kay ang church naman tay Christmas party kanang sa gawas ba? I don't know kaya wala pa karon tuiga wala ko na invite og party sa gawas, Christmas party sa gawas. I don't know kung before mga naabay pagstorya about sa Word of God. Naa ba? Wala no, mga on na dito no? Dayon, ang Christmas, dito po, daghang kayong hubog, daghang kayong, ana ba? No? Kanang murag, ana na ang culture nga gi-create sa kalibutan, ang Christmas nga season, dinha na. Sa party, sa gifts, which is false. No?
dili na siya mao ang rason. Next, 4, kay lima man ni kabuok nga myths, Santa Claus or Christmas tree is more highlighted than Jesus. No, makita ka. Santa Claus. No? No, ingon pa dito sa kwan, si Santa Claus kay ihadong name kay si Saint Nicholas, no? Actually, mga minugna na siya sa tawo. Para lang yun mawala sa spotlight, sa pedestal si Jesus, mapadaplin. Makita ka sa mall, daghan kayong Christmas tree, Christmas lights, daghan kayong, na Santa Claus, karon nadungagan na po ni snowman. Then, wala juga kakita verse man lang nga, nagpakita nga na maski John 3:16 na lang dito sa mall nga ibutang para ma-acknowledge si Jesus. See, nakita nimo ang world, ang Christmas nga season, kanang secular na siya kayo. Mura bitaw siya, nahimo na siyang commercialize. Kay pinakadaghang halin siguro ning bulana. No? Walang may wrong anang mamalit, pero ang pangutana is, na dili na ang imong concern how you celebrate, dili na why you celebrate. Why you celebrate Christmas. Number 5, last nga myth is, if dili kumplito imong pamilya, if wala kay handa o wala kay mga bagong sinina, dili complete imong Christmas. Naay ba maka-feel ana? No? Nga i-instill sa una-una nga, sila bibo kayo, ikaw nara ka diri kay walayo kasi mong family. Yung Pastor Lita last Sunday, daghan kayong cases every December ang mag-suicide. Kay tungod ana nga merry kayo ang palibot pero ikaw you feel lonely kay dili ka kumplito imong pamilya, layo kasi imong pamilya and depressed kayo ka. No, that is not true. That is not true. It's not about family. It's not about food. It's not about ingana usapan na nga mga decorations dara, but it's all about Jesus. Amen? Amen. Okay, matud ta sa sa akong main nga word for this morning. Long before pa si Jesus was gipanagna na siya igsoon. Kabalo ka sa Old Testament pa lang, gipanagna na si Ginoong Jesus. So I will give you verses nga nagpamatuod nga si Jesus was being prophesied even before long ago, even before he was born. In Micah chapter 5 verse 2, the Lord says, Bethlehem, Ephrathah, you are one of the smallest town in Judah, but out of you I will bring a ruler of Israel, whose family line goes back to ancient times. In Jeremiah 23:5, the Lord says, the time is coming when I will choose a king, a righteous descendant of David. Si Jesus ang gibot pasabot ana. In 2 Samuel 7:16, you will always have descendants, and I will make your kingdom last forever. Your dynasty will never end. And in Numbers 24:17, what I saw in my vision hasn't happened yet, but someday a king of Israel will appear like a star. And Isaiah 9:6, for us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulder, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. That is Jesus Christ. Kita nimo na siya sa Old Testament na nga book nga gitagna na ang nga naadyo mo abot nga king. Ang ihang kingdom will never end. Amen? And that is Jesus Christ. Okay, so my main text this morning is Matthew 1:21. Dinita mag-focus karong buntaga. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. No? So, kung imong basahin ng Isaiah 9:6 o ang Matthew 1:21 is something similar sila nga verse. No? And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus. Gistorya na gidiri ang pangalan nga Jesus. For he shall save his people from their sins. One of the reason why Jesus came to earth or iyahang birth diri sa kalibutan, kay mamato hisgutan karon, no, okay, this is the season about the birth of Jesus Christ, ang pag-celebrate sa pagkatao ni Ginoong Jesus,
The main purpose is, for He shall save His people from their sins. Ingnan mong tapad, save. Sa save. Iyahang luwason ang iyahang mga katawhan gikan sa sala. Nagsugod ang sala. You know what? How amazing the Word of God or ang plano ni Lord. No? Kay sa Genesis chapter 3 pa lang, kung yung mabasa dito nagsugod ang sala. That is the fall. Ang pagkahagbong sa tao. In Genesis chapter 3, the story about the fall of man. In verse 2, the woman said to the serpent, "We may eat fruit from the trees in the garden, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die." Di na makita ni mo dito nga, nagstorhanay si Eve o ang serpent. But you know what, ang serpent, sige, yun siya, Did God really say to you, you must not eat from any tree in the garden? Niyana ang serpent. Kabalo ba ka nga, kung makita ni mo, ang giingon din ni Eve, ang giingon daw sa Ginoo ni Eve, is, you must not eat and even touch and you will die. Pero ang giingon ni serpent, ingon ba ang imong Ginoo nga dili nimo kaunon, giwala niya ang touch. That is one of the characters sa Yawa igsoon. Kuhaan niya ang whole truth. Kuhaan niya. Binla niya katong kuan, mura ba kana i-deceive kanya. Dili niya istorya ang full nga truth. So as we make the story short, di ba, nakasala jud ang tawo. Kay mingkaon jud sila. Kaya giingon sa Ginoo, even mo touch lang gani and surely you will die. No, so dito nagsugod ang sala igsoon. Long ago pa lang. But in Genesis chapter 3:21, dito na nagpakita nga there's really nga moabot nga Savior. No, layo pa kayo ng Genesis dito sa pila pa na ka years according to study igsoon. Ang creation hangtod sa pagkatao ni hangtod sa birth ni Jesus Christ is 4,004 years. Ang gap. Perti pa kang layo pero sa Genesis pa lang makita na nimo dito kung basahon nimo nga naadyo mo abot nga Savior. Ano man in Genesis 3:21, the Lord God made, this is the time na nakasala na si Adan ug si Eve. Katong nanago na sila, tapos nagsuot na sila, ilahang gahimo sila temporary nga sinina, misis ka ng mga dahon. Pero sa gibuhat ni Lord, the Lord God made garments out of skin, for Adam and his wife clothed them. Giilisan sila sa Ginoo, giilisdan og panit sa hayop. Makita ni mo igsoon, naay na shed nga blood. Nakita ni mo dito, naanay na shed nga blood para itabon sa sala. Which is, makita, primero igsoon is a physical part nga gitabunan sa Ginoo. Gitabunan niya made of skin of animals. But that man composed of three. Kita ta, body, spirit, and soul, right? Ang nasolusyonan nato nga part is only covering the body. Kaya nahagbong man ang tawo. Pero soul and spirit cannot be solved by killing of animals. Amen? That is why, long ago pa lang, God already planned in His mind nga i-shed good ang blood sa one and only Son. Because no one can cover the sin. No one can redeem the spirit and the soul. Only the blood of His one and only Son. So, in 2 Corinthians 4:18, for the things that are seen are temporal, but the things that are unseen are eternal. So, kanya ang ato ang kalag og atong spirito is eternal. So, ang pagluwas po ni, it must be someone from eternal. Kaya ang katong animals is temporal lang to siya. Para sa gitabon ni Adam ug ni Eve, sa lawas lang siya natabon. But ang spirito ug ang kalag, kinahanglan nga maluwas og apil. So that is why, long ago pa lang, God already planned the coming of the Savior. Sa panahon pa lang sa Genesis. So makita nimo how amazing ang Ginoo igsoon.
every time nga meditate ko sa Word of God, dili na ako ma-separate ang birth o ang death ni Jesus Christ. Kauban gid sila igsoon. Amen? No, dili na ko makuha sa akong nauna nga i-separate na ko siya. So unsa may nahitabo nga para kay ang tao is kalagman og ang espiritu niya, ang temporary nga na natabunan is ang pagkahagbong lang sa lawa katong body, but ang the soul and the spirit wala na solusyonan atong animals. So God decided to came down to clothe himself as a man. Decide siya nga munaog og nag-clothe siya as tawo through his son Jesus Christ. Jesus' birth was planned long time ago. Wala pa lang gani inabot ang mga tao. Si Adan palag si Eve, no, na plan ang Lord. No, so that is why in Matthew 1:21, and she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus. Ingay mo tapat, Jesus. For he shall save his people from their sins. People from their sins. Sin pa sa sinugdanan palang gani. So makita ni mo igsoon, daghan kayong relihiyon sa kalibutan. 'Di ba? Pero only the name of Jesus has the power to save. Only the name of Jesus has promised us og resurrection. Kabantay mo kung kaila mo sa mga Muhammad, sa mga Buddha, sa mga usapan na nga mga Ginoo nila. No, kay before sama sa gingon ni Juan sa first service, wala pa lang natao si Jesus, daghan na kay relihiyon ang kalibutan. Pagan, no, daghan slay Ginoo nga sun, slay Ginoo nga ang dagat Ginoo nila, ano, daghan kasi klase nga Ginoo nga gisimba nila pero dili tinuod. No, and Jesus gipadala siya sa kalibutan to save his people from their sins. So dili na to as I hope and pray karon nga season, dili na to kanang wala sa tong hunahuna, why why we celebrate Christmas. Ang kalibutan, dili sila mag-mind why we celebrate. Ang ila how, pabunggahay og Christmas tree, pabunggahay og regalo, pabunggahay og sinina, pagkaon, lechon sa panadra. Wala meaning. Nagunaw na gani ko, unsa pud kaya ang mga tao bang unbeliever? Wala Ginoo pero nag-celebrate ang Christmas. No, katawanan kay sa paminawan pero kay nahimo na lamang siyang traditional og kita nga mga Kristohanon ato na siyang i-fight ang ato ang kuan ba nga kani nga season is the best time to remember the birth of Jesus Christ. It's the best and effective way nga ma-share nato ang reason why Jesus came to earth. Isa daw to save his people from their sins. Di ba kung siguro kung sa kuan dili kay nato mahinumduman kung January, February, pero kung December, ikaw nga Kristohanon, sige kagadungo. Kuan gid kayo siya kanang timely kay siya sa imuha. No, murag it's time for you nga mo istorya sa tinuod nga rason nga nung naa siya ning anhi. No, labi na sa mga bago nga Kristohanon. Ako I remember bago ko na Kristohanon na ako nag-celebrate mi og kanang 24 sa gabi anak ko nya nata mga nakulbaan kay ko kay na akong papa na akong mama dayon ning take over ko galit kay nagwali ko sa pulong sa Ginoo kay useless ang pagpangaon nya dili ko makastorya sa rason nganong nangaon mi, di ba? So ingana labi na kamo nga head of the family kay kamo gyud unta dapat ang mo initiate sa inyong family ana. Amen ba? No? Okay, so okay, I have 3 truths about, kanina, myths man to. Karon, mahatag ko og truths about the birth of Jesus Christ. No, tulo lang kabutang nga kamatuoran about Jesus' birth. No, dili lang nato about Christmas, dili lang kay na may mga tao dili mo to nga 25 ang birthday ni Jesus, dili man gyud. Wala man po nagistorya. Gistorya sa Bible. Sa ako lang niyon, truths about Jesus' birth. Okay, number 1, it is to show God's justice. In Romans 6:23, no, for the wages of sin is death. No, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. So makita nimo nga, the wages of sin is death. Ang sala kinahanglan mabayaran. You know what when the Lord spoke, it is become automatic, mahimo siyang balaod. And dili niya pwedeng i-violate ang ihang word.
Kay God man siya. Hingada, ang pulong sa Ginoo dili mausab. When he said, the wages of sin is death, kinahanglan nga naay mamatay, and justice, ipakita niya iyang pagka-justice God. So, gipanaog niya si Jesus ang iyang one and only son dili sa kalibutan. Kaya nga naman, ang tanang tao is already dead. Amen? Madouble dead siya kung naipilion niya ditong isa nga matay balik. So kinahanglan nga na somebody nga dili patay nga mubayad sa sala. Amen? For the wages of sin is death. Somebody must die. And that is his son. That is one of the reasons to show God's justice. No? It is so hard for to a father to send his son nga mamatay. No? Nga nakita niya ihang pagkahustisya. You know what? Kita blessed kay ta. We receive God's salvation pinagi sa pagtuo through sa kamatayon nga gibuhat ni Ginoong Hesus to sa cross. But let us remember nga God is not just God is love. Kasi maura ginahuna-huna sa tawo. God is love, God is love. Pero nakalimot sila, God is just. No mo show siya justice. Even his only son, ihang gitutan nga mamatay. Amen? No, tingana siya ka justice igsoon mo nang dili ta magkumpiyansa nga love ra permanente. God tinuod man ginaigsoon, God is love. But let us not forget that he is also just. Like he sent his only son to show justice diri sa kalibutan tungod sa sala. Ikaduha, to show God's redemption, paglukat. No? Si Jesus, in Luke chapter 2 verse 10, for unto you is born in this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. You know what? Jesus is the good news. Siya ang good news nga mo redeem, mo lukat. No, yung redemption involves deliverance from bondage based on the payment of a price by a redeemer. Mo na siya ang redemption. Naagi price, naagi sacrifice nga mahitabo. And si Jesus is gipadala to show nga God's redemption ang iyang paglukat. Spiritually, we were once na prinda ni sa gahom sa kangit-ngit. Amen? No, kung if you remember dito sa encounter, gitudloan ta dito ang revelation sa cross, no, gilukata gikan sa gahom sa kaawa sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, which is diha pinaagi ni Ginoong Hesus. So in Romans 5:9-11, since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? For if, while we were still God's enemies, we were reconciled through the death of his son, how much more, having been reconciled to him through his life, not only this, but we also boast in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. So, kita nimo na pasiguli ta, nalukata sa gikan sa gahom sa kangit-ngit or gikan sa gahom sa yawa nga nagdominion sa tong kinabuhi sa una. And that is why gipadala si Ginoong Hesus to redeem. No, ganina to show justice, ikakaron is to redeem. Lukaton ta. And now kita ang pinaka-free nga tao sa kalibutan. Amen? Kay palakpakan sa tao ginawa ta nalipay. No, gilukata. No, nga wala na ta nag-enjoy sa napahigawas na sa pagdaog-daog ni Satanas. Pila ka tuig ta niya gi-inflict og sakit, balatian. Pero napahigawas ta na pagkailan nato sa Ginoo. Pila ta ka tuig gi-inflict og kapobrehon. Pero gipagawas ta sa Ginoo. Nag-enjoy ta karon sa kagawasan tungod sa sakripisyo ni Ginoong Hesus dito sa cross. Amen? Okay, kumahilak. Okay, number 3 nga truth is to show God's expression of love towards us. Jesus is the invisible image of God. Siya ang invisible nga image ni God. That's why si Jesus miingon siya, if you have seen me, you have seen the Father, right? That is not physical nga appearance igsoon, but his deity and his character. Si Jesus ang nag-carry sa character kung unsa ang Dios.
No, long ago daghan kayong Ginoo nga gisimba sa mga tawo bisag unsa na lang. No, ang iyang pag-ani diri nagrepresent siya nga mo ako ang tinuod nga Ginoo, gipakita niya dili na mao inyong gisimba dinha. Dili na mao inyong sayaw-sayawan dira, dili na mao kay sa una grabe ang mga tawo mag-offer sila silang Ginoo nila. No, and Jesus came to this earth to dalon niya ang imahe sa invisible God. Siya ang nag-carry, no? And in Hebrews 1:1-2, in the past, God spoke to our forefathers through prophets at many times and in various ways. But in these last days, inay mo tapad, last days na takaron igsoon, He has spoken to us by His Son, whom He appointed heir for all things, and through whom He made and all things, and through whom He made the universe. So, sa una igsoon ang mga tao kung gusto sila ang ilahang pag-ila sa Dios, gigamit ang mga prophets, gigamit in various ways, but karon igsoon God spoken to us through by His Son. And you know what? Kinsay ang Son? That is His Word, because His Word and Son is one. Amen? Si Jesus ug ang pulong usara. That is why, if you know, unsay gistorya sa Dios, basahin mong Bible. Kay mao na gistorya sa Dios para sa imuha. No? Dili, bless kayo ta nga, gitagantag ang ani nga, sa ani nga panahon, nasa tuwa na ang pag-sacrifice sa atong mga ninuno nga, ning stand sila in the faith, din kita ang nahimulos. Amen? Kita. Kaya sa una, walay Bible, sa una, walay technology, pero kita karon we are so blessed nga naing ani. And in the last days, God will speak to us through His Son and through, by His Word, ang Bible. No? So, and in John 3:16, pinaka common siguro na nga verse nga atong hibawan, na for God so loved the world, that He gave His only Son, and whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. No, makita nimo nga, si Jesus is the expression of God's love. Siya ang ga-express sa gugma sa Ginoo. Kung kanang, when God said, I love you, wala lang siya nahitabo sa word, but gipakita niya through pagpadala sa iyang one and only Son. No, makita jud in the flesh, no, ang iyang pag-express og love. No? And our God nga atong giila karon igsoon, nga atong gi-celebrate, nga atong kanang gianhian permente, atong giila, gi-connect every morning, no? He is a personal God. That is why nga it's easy nga mailhan nimo ang Ginoo karon kaysa sa una. Kay personal siya karon. Amen? Kanang kita tanan kung naay pagtuo ang isa ka tawo, kung willing niya nga dawaton si Ginoong Hesus, pwede makigrelasyon si ang Dios ana niya. You know what? Sa unang panahon nilang Abraham, panahon nilang kuan, only the Israelites. Sila lang yun, pinili. Ang ubang tao, wala. Amen? Pero karon ang Ginoo, for all. Personal kay siya igsoon. He wants to establish a relationship with you. He wants to know you. No? Gusto siya nga makaila nimo, gusto siya makigrelasyon nimo, gusto niya nga ma-experience nimo ang iyang gugma. And God, in the beginning, sa sinugdanan, God enjoys intimacy when He made man. Gi-enjoy sa Dios ang tao, ang kasuod niya sa tao, pag sa diyang gibuhat niya ang tao. But, no, when sin came to earth, katong sa diyang kasala ang tao, that relationship destroyed. That is the sad nga news. But, ang Dios keeps on loving us.
He never stopped loving us. He has always us in His mind. Wala ning undang ang Ginoo paghunahuna sa atoa. Biskig naputol ang relasyon. And gusto sa Ginoo ang original nga plan nga makauban ta niya sa walay katapusan ma-restore sa atoa. Kay naputol man to, gusto niya nga katong giingon bitaw nga in John 14:3 that where I am, there you'll be also. Amen? Niingon si Jesus, ana, kung ahak ko, naapod ka. Naapod ka. And that is why, wala gyud mihunong ang Ginoo. O, even it's so hard, nga desisyon nga buhaton niya, but it's the only choice lang man gyud. The only option lang man gyud is to send His one and only Son. And that is why we celebrate this season today. Palakpakan na to ang Ginoo. O gihatag na to ang habilin nga tawo time ngadto ni Pastor Alita Aliman. Doon lang ko ihatag nga emphasis ba kanang ibasin og malinga mo. Katong gisgutan ganina ni kuan nga haka-haka ba kanang dili bitaw tinuod. Ay si Jesus ang Dios isay mito nga ang Dios nagpakatawo. Kato padili siya tawo. Nagpakatawo para nato. No, so mga haka-haka sa uban, no nga pag ani ni Jesus sa kalibutan, misulob siya sa lawas sama nato. Nahimo siyang tawo, pero Dios siya nga tinuod. Munang nasa 1 John, ang dili mo to nga si Jesus nagpakatawo, Antichrist. Kay si Jesus, ang Diyos nagpakatawo in the person of Jesus Christ. Unsay katuyuan nga nagpakatawo ang Diyos, aron luwason niya ang kalag sa tao kay eternal ang kalag sa tao. So nakakuha ko ni Leslie, kung nagag-eternal, but pasabot, dili ni siya muuban sa lungon. Mamatay man yun ang lawas, di ba? Pero ang kalag, di na mo uban sa lawas ilubong sa minteryo. Kaya ang atong kalag, dili ni siya madutlan og kamatayon pisikal. Mao ni siya, namatay ni, but pasabot atong kalag, naputol ang relasyon sa kinabuhi, kanang eternal nga kinabuhi. So minaog diri ang tinubdan sa kinabuhi nga mao ang Dios aron luwason ang patay natong relasyon sa Dios pinaagi kang Ginoong Jesus. So sadyang diri pa siya sa lawas, sa to ang Dios nagpaka tao. Sadyang diri pa siya sa lawas, kinsa iyang mama? Si Maria, kinsa iyang papa? Yes, tinuod man gyud siyang tawo. Ning kaon siya natulog. Ug doon na po'y human kaysa dihang giburos ni Maria si Jesus, dili ni tungod sa panagminyo ni Jose ug Maria, lalang sa Holy Spirit si Jesus. So human ang anak si Maria kang Jesus, naminyo siya, nag-ipon sila ni Jose, daghan pang mga igsoon physical diya sa lawas. Dili to siya mga anak nga kanang espirituhanon, no? So alang sa kasayuran sa uban, napay mga igsoon physical, pero sa pagka-Dios, He is the only begotten Son. Sama sa kung gingon last Sunday, nga kuwing kag bigaten, buot pasabot, kuyog na sila sa sinugdan pa sa iyang amahan. So di na to matugkad ang Diyos, kay Diyos siya. Amen ba? Kay kung matugkad pa na to ang Diyos, parihan na ta. No? So, kay bulungan, He is wonderful. Nalipay kay ko, kay God is a justice God. Justisya siya. Kung naingon si Leslie, dili tao ka nang mukuan lang bitaw mo, ang Diyos gugma, tungkay ang Diyos gugma, mudawat gyapon ako, bisag bagsak pakasala ko, maluwas gyapon ko. No, justisya. In the end, kung magtuman ng gyapon gusto ang tao, bisag giluwas na, judge na ang Diyos. Hukma na niya. No? Kaya ba, imagine ka, wala niya ihikaw yung bugtong anak dayon para luwason lang yun ang tao niya. Ang tao, wala lang, murag wala yang. Naon sa may tabo kung wala lang. Unsay kaligot-got sa nagpadala.
Di nimo ma-imagine, basahan ang Hebrew. Unsa ka makalilisang sa usa ka tawo nga mahagbong sa kaligutot sa usa ka Dios. For God is a justice God. Unang salamat ta sa Ginoo nga ang birth ug ang death dili na magbulag. No? So, ang uban dili mag-celebrate og birthday, tinuod man gyud na kay dili man gyud exact day ang 25 sa pagkatawo ni Jesus. But we celebrate the birth, ang pagpakatawo. Whatever month, basta every day, kabaluta nga lunay Dios ng pagkatawo, misangko sa cross, nabanhaw og karon Dios sa walay katapusan. So maka-celebrate ta every day, Egson, amen? No, sama sa kung gingon sa una, dili man sayop do na tay lights diri, no po tay lights diri, do tay decoration. Pero magunsa man na kung wala gyud tinuod nga nagpuyo sa sulod nga tinubdan sa kalipay. Mawala man basta kaning nasa sulod nga magigikanan sa kalipay, munang dunay Pasko, dunay kalipay because na Jesus. So dunay mga tao nga naglipay-lipay ka, nalipay-lipay lang. Pero dili tinod nga kalipay. Ug mao na siya atong mission this Christmas, niani nga season. Nga atong mission nila, atong ipaila-ila ang tinubdan sa kalipay nga mao si Ginoong Hesus. Siya ang tinubdan sa kalipay, mani siya ang to save His people. Are you saved? Naluwas na ba ka? So no reason nga kanang magkwanta, magmubati ta nga, ug ko'y pinaskuhan, oy. Ugi hatag nako. Dahil may iputos pa yan ang ako ang kuana, pinaskuhan mura bag nagsugo. Iputos. Kana bang atong pang mentalidad to sa una nga abi nato og ang December is exchange gift, nagwala tay exchange, dili na po ang mga pilta og kuan kay walang kwarta murag luoy kayo ta, but mga igsoon ko da sa Ginoo, usbo nato atong panguna-una. Amen. Every season, every day, we celebrate Jesus atong kinabuhi because giluwas ta niya tungod sa iyang gugma kanato. Amen. Sige, manindog mo mga igsoon. Kaulit yung tag sayo ani. Hallelujah. Sa to'y kanta nga kuan. Ay kitanta sa Pasko ba? Adi lang tawag kantang Pasko, isa. Kanta lang taning message ani nga season nga ang ngalan sa Ginoo mabayaw. Kanang kita bitaw nga mga anak sa Ginoo, makita bitaw gyud nga nakabaton ta ba og Dios atong kinabuhi. Naiawit nga nagaingon, Lord, I lift your name on high. Miani si Jesus kanang humble kayo yang pagsulod diri sa kalibutan. Humble, nga nung may humble, kabalo kay igsoon, wala pa siguro bata, puya, nga natawag pasungan. Wala pa siguro bata nga natawag pasungan. Karon moderno kay na mga bata ron. Hospital, naatag yun sa usa ka room nga aircon, anak pa yun usay operate, naadiri sa tiyan, operahan. But Jesus came humbly so that He will be lifted up. May ani siya diri nga ubos, aron matag tawo nga nakabato niya, ipataas siya para sa uban. So ang awit na gayon, Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Unang mi kanta, unang mi awit sa celebration sa birth ni Jesus, mga anghel. Mga anghel sa langit, ning Exodus sa kalibutan, ming naug silang tanan, mi celebrate sa mga tao. Yes! From Genesis chapter 2, nahitabo sa New Testament. Let's celebrate people on earth. Una na ikanta, glory to the highest. Kanta na sa anghel. Ninaog sila tanan, wala bakanting langit. Minaog sila, nag-awit. Ang mga tao perting tuluga, ang mga anghel perting bilara. Because someone na tao diri sa kalibutan to redeem us.
Hallelujah. Kita pa mga tao matakdang pagsimba sa mga anghel. Amen? Paliw ko butang day. Paliw ko saki. Isa sukoy. Isa. I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. I lift your name on Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Mga lalaki! Oh, hallelujah! Thank you, Lord. Diyos ka, mga laki niya! Mga babae, Lord, I lift your name. Mga babae, Lord, I lift your name. Oh! Kadyak lang! Hindi na, hindi na, hindi na. Lord, I lift your name, mga laki. Lord, I lift your name, mga babae. Dahil puro sa tungan at ang uban sa iiwan, ang uban ko sa Saudi, ang uban ko sa kawasan. Repeat! Laki! Go! Sayaw! Celebrate! Jesus! Get ready, go!
Pangi mi Ginoo. Pagkadako sa gasa. Pagkabililhon, Lord. Dili matugkad Ginoo. Nagasa sa kalibutan. Ikaw. Buhat sa langit ug sa yuta. Naigog man ka namo. Thank you, Lord. Di lang may makabalo nini, kundi li maka-experience me. To know you more. Makaigog mapamini mo, Ginoo. Nga di masayang ang among kaluwasan, nga imong gipil na mo. Kundi li, Lord, ma-share na mo ni sa uban. For you came to all people on earth. Wala gipili, Lord. Salamat, Ginoo. Di lang kami ang maka-enjoy nini, kundi hasta mo mga labuan sa among mga friends. Bisan pa tong wala pa makadungog ni mo, Lord. Makadungog na ni mo before ka mo balik. Thank you for coming to my life, Lord. Connect lang ta sa presence ni Lord this morning. Ug sa sulod sa imong kasing-kasing pasalamati pag-ayos siya. Oh, how He loves you so much. Dili, walay nakulang sa Diyos. Masig nakulang ka. Ayaw saya nga, entrustan sa Ginoo. Serve Him with all your heart, with all your soul. For He gave everything to you. Wala niya usiki, wala niya ihikaw ang iyang gugma nato. Ayaw po ihikaw imong gugma sa Diyos. Ayaw ihikaw ang imong pag-serve sa Lord. Ayaw ihikaw mga butang nga gusto sa Diyos ma-develop sa imong kinabuhi. Ayaw ihikaw imong kagalingon sa pagtila sa Diyos o universo, the Lord of the universe who loves you so much. Salamat kay Lord. Samtang mong go through me hangtod sa ending sa December, dili mawala ang among di lang pagbati kundi pagtuo na every day of our lives doon na may regalo kadadlaw. It's you, Emmanuel, uban ka kanamo kanunay. Salamat, Lord. We honor you. Thank you, Amahan. Mianhi ka, pinagi sa mong anak, aron maluwas ang matagusan namin. Just thank you for your presence this morning, Lord. Nabanhaw ka, kay wala ay gahom ang kamatayon kay Diyos ka. And we honor you. Salamat, Amahan, sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Give God the best clap offering this morning.